Kung sa mga dagkong eskwelahan sama sa mga syudad, labihan kadaghan ang mga estudyante ug nagsugwak ang usa ka classroom. Lahi ang sitwasyon sa usa ka eskwelahan sa Bukirang Dapit. Sa Danao City, minus ra ang mga estudyante nining eskwelahan nga gibisita ka kanina sa Vice Presidente. Anang live report ni Nico Sereno. Nick. Yes, lan laing gikonsidera nga the last mile school ang gibisita kaganiha ni Vice President Sara Duterte og DepEd Secretary. Sa tibuok grade 4 nga klase sa Melesio B. Tito Elementary School, dunaray pito ka mga estudyante. Pasabot ni Ma'am Leonis, mas bintaha kuno ang gamay nga klasihan, masayon ang pagtudlo ug daling makasabot ang mga bata. Advantage kay matudloan ako sila og tagsa-tagsa unya na sila makuan sa nako sir kanang ma ako sa silang ma-monitor. Sa ubang classroom, labi na sa bag-o nga school building sa eskwelahan, daghang mga bangko ug lamesa ang bakante. Wa magamit kay menos ra ang estudyante. Dunay klasihan nga napu lang lain sab ang 12 ra ka estudyante. Sa tibok eskwelahan nga nahimutang sa Bukirang Barangay sa Ogis sa Danao City, dunaray 94 ka mga estudyante kindergarten hangtod sa grade 6. Sukat sa pagkatukod kani adto dinhi sa ilang orihinal nga mga school buildings sa magsaw ang duha ka mga grade levels sa usa ka classroom butangan lang og partition o division. Karon nga duna na sila bag-o nga 4 classroom school building dinhi sa ubos nga bahin dako kuno kaayog ikatabang mas hamugaway na ang ilang eskwelahan. Ang Melesio Tito Elementary School gikonsidera nga usa ka last mile school sa DepEd nga nahimutang sa layo ug suok nga bahin, mga gibanabanang 20 ka kilometro gikan sa barangay poblasyon. Sila ang recipient sa bag-ong 4 classroom building gikan sa Department of Education. Sa unang adlaw sa klase, nangunay si Vice President ug DepEd Secretary Sara Duterte sa blessing ug turnover sa proyekto. Makatabang kuno kini sa pagpalambo sa edukasyon sa mga nagpuyo sa lugar. Para matugunan ang access sa mga kabatanunan, sa ato ang mga learners, sa mga lagyo na mga barangay din. Asa makita nato kung wala mang guiduol na eskwelahan, kasagaran mga ginikanan, di na lang nila ipa-eskwela ang mga bata. Mga bata, ganahan mo sila mo eskwela, binagang eskwelahan siya ka ng nindot dito. Mm-hmm. I-compare na to sa una, previous dire nga, ila situation dire nga, sa usa ka classroom, tagura ka grade level ang nag-occupy, yeah. Crowded kay sila. Nalipay sab ang mga stakeholders nga napalapdan ang eskwelahan. Sama nining pamilya nga mo ay midunar sa yuta para matukod kini kay kaniadto nga wa pa ang eskwelahan ang labing duol kundiin sila makapa-enroll mga 5 ka kilometro ang gilayon gikan sa ilang dapit. Looy kayo ang mga estudyante padung lawaan padung dungga sa Portland. Layo man. Nya tabkunog sa pa panahon sa uwan di kay katabo. Hingdan nga i-donate lang na sa akong amahan. Gihimugutan sa Vice Presidente lang ang importansya sa edukasyon o kanunay nga midasig sa mga ginikanan nga siguro ungyod nga makaeskwela o mamintinar sa ilang mga anak ang pagtungha aron nga matapos sila sa ilang pag-eskwela o ilang kurso sa umaabot. Alan? Okay, daghang salamat, Nico Sereno.